Karong adlaw ang katapusang adlaw nga buksan sa publiko ang mga samang sa dili pa kini sirad-an sulod sa usa ka semana apan minus gihapon ang mga miduaw bisan sa mga pribadong samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Sa usa sa mga pribadong samang sa Barangay Mactan, may pipila lang ka mga pamilya ang miduaw sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi karong adlaw. Hinuon ubay-ubay sa mga lubnganan ang may mga buwak na ug mga kandila timailhan nga may mga kabanay ng miduaw. Ang lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mipatuman sa alphabetical order nga schedule sa pagbisita sa mga samang gawas lang sa humay-humay Roman Catholic Cemetery nga mipatuman og gate pass o gi-control ang gidaghanon sa mga mobisita. Murag ang nahitabo ma'am is prior sa katong 15 nga schedule ni visit na sila daan ang uban kay since prior sa katong schedule nato nga visitation they have all the time na pwede sila mo stay. Sa gihapon, higpit ang mga health protocols nga gipatuman o gidid-an ang mga mobisita sa samang nga walay mga face mask. Gidili ang pagkaon o pag-inom sulod sa samang ug limitado lang sa tagduha ka oras ang pagbisita. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.